May gabi tanan. Ang atong topic karon is about si Eliseo nagtagna sa kabuhong sa pagkaon. Ang mga Israelites gilibutan sila sa mga Assyrians. Mao ni ang style sa una sa pagpili sa kaaway. Libutan nila ilahang kaaway. Karon, ang gibuhat ni Elisha nagtagna siya ugma. Managhan ang pagkaon, mabuhong ang pagkaon. Ngayon, nagkasulay na mo gutom ka mo. Nagkasulay na mo nga wala mo'y makaon. Gipit ka inyong kwarta. Nagkasulay na mo na mga igsoon. Nagkasulay na kita. Pero karong gabi atong tun-an ang gahom sa Ginoo sa pag-provide sa atong panginahanglan. Bisan og murag kapilihon na kita sa mga kaaway kay gilibutan na kita sa problema og mga kalisod, pero mukalit lamang og click niabot ang dakong panalangin sa Ginoo. Ato kan tun-an karon sa Kaduhang Hari kapitulo 7 bersikulo 1 padulong sa 20. Gilibutan sa mga kaaway ang mga Israelites. Dili sila kagawas. Kay ngano ang kalaban na diha. Karon unsa mahitabo sa ilaha? Magutom sila didto hantod nga mo-surrender sila og mga matay sila. Now, ang usa ka man of God ang pangalan si Elijah. Nagtagna ugma mahimo na lang 50 pesos ang 1 ka litro nga harina. Wow. Kung yung bang sige, unya, pwede ka mag-message ako, ha? Bluetooth raman siya, Bluetooth ran eh. Now, ang mahitabo mga igsoon is, ningon si Elisha nga, ugma, gutom ang kaayo mo ha, gutom tantanan, pero ugma, mahimo na lang 6 pesos ang 1 ka litro nga sibada. Ako na lang nang gikwenta ha, subay sa ato ang sukdanan dere. Ingon si Elisha verse 1, ugma ingon ni ining taknaa, igabaligya ang usa ka takos nga harina nga feno sa usa ka siklo ug ang 2 ka takos nga sibada sa usa ka siklo sa gahaan sa Samaria. Dito sa gahaan sa Samaria, gate na siya. Diha kasagara ang mga daghang nga baligya. Market bali. Diha ibaligya ang mga harina. 1 ka litrong harina, 50 pesos na lang ang bili. Mahal biya kaayo kay gutom ba ya, pero pagkaugma mo barato lang kalit. Wala mo tuo ang kapitan sa mga sundalo. Naingon siya nga, kung magahimo ang Ginoo, magkahimo ang Ginoo sa ganghaan sa langit, sa windows of heaven, mahitabo ba ka na imong giingon? Mahitabo ba ka na imong giingon na mabarato ang harina? Wala siya motoo. Tungod kay wala siya motoo, naingon si Elisha kaniya, aniya karon, ikaw makakita ni ana sa imong mga mata, apan dili ka makakaon ni ana. Verse 2. 2 Kings 7 verse 2. Makakita ka sa imong mga mata nga mabrato ang mga paninda, pero dili ka makakaon ni ana. Karon, adunay 4 ka mga lepers, mga sanglahon gawa sa city. Naa sila sa gawa sa city tungod kay bawal man mosulod ang mga lepers sulod sa city, kay matakdan man dili ba. Luoy kay ba sa lepros ka? Pagawas ka sa city. Naghunahuna ang 4 ka lepros people nga, kung magbabilin ta diri mga matay ta. Kung mosulod po ta sa city, mamatay gihapon ta. May pagkahaog muadto ta sa Assyrians, katong mga kampo sa gawas. Kung ilatang buhion, tagaan-tag pagkaon, maayo. Kung ilatang patyon, matay ta. So, ang ilang gibuhat, niadto sila padong sa Assyrian camps. Kalaban ba ito ha? Mamatay gid sila kung muadto sila diadto kay kalaban gud to. Pero niadto sila. Og lo and behold, wala sila nakita nga Assyrian. Ang nakita lamang nila ang gibilin nga mga tents, mga pagkaon, mga karwahe, mga kabayo, mga asno gipanghikot nga bilin diadto. Wala na ang mga kalaban. Ngano ka wala na ang mga kalaban? Ingon pa sa verse 6, kay ang Ginoo naghimo sa panon sa mga Syrianhon sa pagpamati sa dinahunog sa mga karo ug sa mga kaguliyang sa mga kabayo ug sa mga dinagunok sa dakong panon ug sila na nag-ingon sa usa ka ug usa. Aniya karon ang hari sa Israel nagsuhol bato kanato sa mga hari sa mga Hitihanon ug sa mga hari sa mga taga-Ehipto sa pag-asdang kanato. Now, naingon ang versikulo, nanagan di ay ang mga Assyrian ngano kay gipabati sila sa Ginoo og daghan kaayo nga kaaway. Dinahunog sa mga kabayo, dinahunog sa mga
karwahe, dinahunog sa daghan kay nga mga tao, nadunggan sa mga Assyrians, nakulbaan sila pag-ayo, nakaingon sila, hala, nagsuhol ang mga Israelites sa taga-Egypt ug sa taga-Hittites, nga musukol bato ka nato. Dagan ta, ikyas ta. Busa, gipangbiyaan nila ilang pagkaon, ilang alahas, ilang mga asno, ilang karwahe, gipangbiyaan nila, nangaratol sila, gipangbiyaan nila tanan. Ug dayon, niabot dito ang upat ka sanglahon, verse 8. O sa pag-abot niining mga sanlahon ngadto sa kinatumyan nga dapit sa kampo. Niabot sila sa kinatumyan, no? Sa pirmero niabot sila walay tao. Tunga walay tao. Sa pinagatumoy wala gyapon tao. Pag-abot nila sa kinatumyan nga dapit sa kampo, nanulod sila sa mga balong-balong sa nangaon og nanginom. Gutom kayo sila. Pagsud sa balong-balong, nakakita sila mga pagkaon. Kaon silang banat. Wala na ang kalaban. Nangatalaw. Nangikyas. Grabe mga igsoon. Ug na nagdala, gikan dito sa mga salapi, ug mga bulawan, ug mga sapot, ug nanglakaw, ug gitipigan kini, ug sila nanibog, ug mingsulod sa laing balong-balong, ug nakadala gikan dito usab og nanglakaw og gitipigan kini. Sulod sila dire nga tulda. Kaog banat, kuhag mga gold, mga alahas, kwarta daghan kay pangsul sa mga sanina. Pag human nila kaon dito, adto po sila sa pikas balong-balong. Pag human dito, adto na po sila dito, daghan kay sila kwarta nga natigom, daghan sila pagkaon tigom pil mga sanina. Karon, naay nagkahuna-huna sa ilaha nga dili man ni maayo atong gibuhat. Bana tagkaon, bana tagtigom kwarta, unya kita ra. Dautan kini nga buhat, basig hukman kita sa Ginoo. Busa ato ning isulti sa uban. Ingon nila dire sa verse 10, busa sila na nag-ingon sa usa ug usa, kita wala magbuhat sa maayo kining adlaw. Kita wala magbuhat sa maayo kining adlaw, mao'y usa ka adlaw sa mga maayong balita. Ug managhilom kita kung pabilin kita hangtod sa pagbanag-banag sa kabuntagon. Ang silot mahiapas ka nato. Busa umari kamo karon, mangadto kita ug magsugilon sulod sa balay sa hari. Karon nga adlaw is a day of good news. Unya maghilom-hilom lang kita. Kung maabsenta sa pagbanag-banag, unya dili kita manulti mahitungod sa maayong balita, basin unya o kita silutan sa Ginoo. Tungluhon kita sa Ginoo. Busa adto ta sa hari atong sultian siya sa maayo nga balita. Mahipod ba? O sa verse 10, busa sila nangadto ug na nagtawag sa magbalantay sa syudad. O giingnan nila ang magbalantay sa syudad nga wala na ang kalaban. Ang katudayong tigbantay sa syudad, gisultian niya ang mga tao sulod sa syudad. Wala na ang kalaban. O gisulti po nila sa hari. Ang hari, medyo nalipay pero nagduda. Ingon ang mahal nga hari nga, basin baya ang kalaban ha? Nanago lang sa daplin. Unya ako muadto na kita. Mukalit na sila og gawas ug atakihon kita, mga matay kita. Nagduda ang mahal nga hari. Busa, gitigom niya ay mga tao. Sa atong kapagabuhaton. Mamagisulti, busog naman kayo itong mga upat ka lepers. Daghan kay gold, daghan kay silver, daghan kay sanina. Busog na kaayo. Ingon ang uban nga sulugoon, mahal nga hari, isa ka sulugoon, mahal nga hari, pwede ba nga ang uban ipaadto didto bisan pipila lang ka tao? Papadala og kabayo, 5 ka karo, o 2 ka karo, o 5 ka kabayo. Ipaduad to didto. Nisugot ang hari. Busa, katong 5 ka karo, o 2 ka kabayo, ay 5 ka kabayo, o 2 ka karo, nangadto di adto. Ug pag-adto nila, wala na gyud ang kalaban. Wala na gyud ang kalaban. Bisag usa ka kalaban, wala. Nangabilin dito ang mga sanina, ang mga gold, ang mga pagkaon, kasi sila gutom kayo sila. Ga-report dayon kini ngadto sa hari. Og sa pag-report sa hari, lipay ang hari. Og ang mga tawo, mga igsuon, ang mga katawhan ng gawas. Og ang mga katawhan, verse 16, 2 Kings 7:16, og ang katawhan ng gula. Og gikawatan ang kampo sa Syrianhon.
Busa usa ka takos nga feno nga harina gibaligya sa usa ka siklo ug duha ka takos sa sibada sa usa ka siklo sumala sa pulong ni Jehovah or Yahweh. Nahitabo kadto mga igsoon. Nanaga ang mga tao, gawas ang mga tao sa gitna, nagstampid, parte ganahan ng tao ng gawas kay libre ang pagkaon gud. Kabalo kaon sa nahitabo atong wala mo tuo kang Eliseo katubi tong kapitan nga iyang gisultian, katong wala ni tuo ba? Kabalo kaon sa nahitabo sa iya ha? Naaman siya sa gate, nagbantay man siya sa king. Agoy ka, natamag-tamakan siya, ug namatay siya. Sakto gid ang giingon ni Elisha. Makakita ka ani pero dili ka makakaon ani. Ngano man? Sa pagbantay niya sa gate, patamag-tamakan man siya, magstampid man siya. Magstampid, matamag-tamakan siya. Now, tungod yan to, nabarato ang panaliton. Unom kalitro ng harina, paliton lamang og 50 pesos. Barato kayo. Now, unsay lesson nga itong makuha sa story? Okay? Unsay lesson? May gabis na may gabi. Break time. Before kita sa lesson. Perlin, pandik, buhisan, may gabi. Pulin, may gabi. Aida, may gabi di Ma'am Aida. Torrente, yeah. Red Panther, amen. Wapong story, dili ba? 2 Kings 7, verse 1 to 20. Unsay lesson? Ang unang lesson mga ison is mao ni. Dili tanan mo tuo sa imong mensahe. Bisan pag imong mensahe gikan sa Ginoo, dili ang tanan mo tuo sa imong mensahe. Sama tong kapitan, wala mo tuo. Bisan propeta si Eliseo. Busa maigsoon kung magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, unya naay mo backbite sa imuha, naay mo kontra sa imuha, accept the reality, accept the fact, ayaw hilak, ayaw atras, padayon, mauna ka na reality, naagi dili mo tuo sa imuha. Bisan gani perfect ang langit, dili ba? Ang yawa, wa magyapon ni submitter sa Ginoo. Bisan gani perfect ang teaching ni Jesus sa mga disciples, na pag-iisa ka Judas, dili ba? Samot na kita, dili ba? Naagi mo again sa tua. Busa ayaw ka-discourage kung kita i-reject sa mga taong atong sultian. Reality nang gigana. Ikaduha, the promise of God are unbelievable. Kung imo i-compare sa situation. Tanawa, gutom. Ang kalaban perting daghana Syrianhon sa palibot. Perting daghana. Unya, ang promise sa Ginoo, ugma, mo barato ang panaliton. Barato kayo. Karong adlaw, mahal kayo. Ingon ni Elisha, pagkaugma mo barato. Wala ka tuoy ang kanang kapitan. Wala ka tuo. Sometimes, ang mga saad sa Ginoo, unbelievable. Murag dili believable kung i-compare nimo sa imong situation. Ang kinahanglan nimo, pagtuo nga dako. Pagtuo nga dako. Thank you sa gift, Eden. Magabi dia. Ang imong kinahanglan, pagtuo nga dako. Kung dili ka mo tuo, di ka ka-avail sa blessing. Ano yan lang? Bisag sa imong mga mata, dili ka tuuhan, ang saad sa Ginoo, tuuhi. Aron ma-bless ka. Hinoon ang Bible gasulti, for we walk by faith, not by sight. Kung ikaw magalakaw sa sight na, maluya jud ka, di jud ka katuo. Pero remember na lang, God is powerful para nga makalakaw ka pinagi sa pagtuo. Ikatulong nga lesson is, ang dili mo tuo, dili makabenepisyo sa mga saad sa Ginoo. Tanawa ra gud tong kapitan. Wala man siya mo tuo, kay nagabase man siya sa iyahang conclusion sa iyahang nakita. Di tanawa. Nabutahan siya. Ang nahitabo, pag fulfill sa promise, wala hinaon siya nakakaon sa mga blessings sa Ginoo. Ikaw, para dili ka mabutahan sa mga bakak, ayaw paglantaw sa makita. Paglantaw, pinaagi sa imong pagtuo. Grabe, no? Ingon anak din mga igsuon. Para dili ka ma-discourage, para dili ka mabutahan. Aning kalibutana, dili kita magalantaw, pinaagi sa atong mata. Kung dili magalantaw ta, pinaagi sa ato ang pagtuo. Now, break time. Rebecca, may gabi. Gold yan, may gabi, Pastor. Yeah, may gabi, Pastor.
Rebecca Acosta, mga biya. Lia Planas Arellano, hello po. Hurot, hala, late ko. Arellano, parente ba naman ng Arellano, ma'am? Mga mumo, parente na sa Arellano. Nilda, Delaraye, mga biya, Nilda. Okay, kasi patang uban nga mag-read kaya itong i-read. Bisan na yung magpa-shout out. May nga biya sa inyo tanan. Okay, wala na may nag-comment. Nairam Makayaran, Ampatin, may gabi eh. Judas, may gabi. Okay. Ato kita, Reynaldo. G. Daiden, may gabi eh. G. Del, Amen, Amen. Kinsa, blessed kayo ko karong pastor gabi eh, pastor kayo, napakita sa ako ang moon. Wapo na red moon. Oh. Joraline, may gabi eh, pastor Rodjing Sambuanga. Mark Anthony, aming kay pastor, ang mga tao, to see is to believe. Yes. Maunang adili kita kay Pastor Ruiz. Okay, paspas na John Mark, Nathaniel, Kuchuna, Evelyn, may gabi, Evelyn, Christina, isang uban. Tonako, may gabi, Pastor Roda, may gabi. Okay, Zinc Natix. Okay, continue on. Chalter, Sonia Labrado, Briguli. Okay. Buno Hanebe, Cortes, mga 4 Jin. Okay. Padayon kita. Sa kadaghan nga mga panahon, kasagara, ang una i-bless sa Ginoo kato mga sinalikway. Ang mga lepers, sinalikway sila. Gipagawa sila sa city, kay makatakod man sila. Pero tanawa on sa nahitabo, sila ang pinakauna nga nakakaon sa blessing sa Ginoo. Busa ayaw niyo kami ginusin ng mga ubos nga tao, mga gagmay balay, mga sinalikway, mga tigbahog baboy, tigbahog ug mga manok. Wa kabalo nga ang sila gipili sa Ginoo para mahimong dako sa pagtuo. James, di ba? James chapter 2. Ang mga pobre gipili sa Ginoo para mahimong dako pagtuo. Ug sila ang unang-una sa kadaghang panahon nga makaangkon sa blessing sa Ginoo first. Naka-remember ka mo sa pagkatao ni Jesus? Kinsay una nga visitors ni Jesus? Di ba mga shepherds? Kabalo mo sa ng shepherds sa unang panahon? Pinakaubos na nga profession sa Roman Empire. Hugaw na sila bali. O sa mga Hudyo, ubos na siya ang klase nga profesyon. Tigbantay ragug ka o ka ng mga mananap. Pero tanawa, bisan sila ang pinakaubos og trabaho og sweldo sa ilahang lugar, pero ang angel sa langit na-report sa ilaha. Og sila ang pinakauna nga nag-visit sa pagkatao ni Kristo Jesus. Dili pod mga igsuon ang mga lepers, mga sinlikway, mga tinunglo. Basta gani sa unang panahon, leper ka, sanglahon ka, tinunglo ka. Kay ang leprosy is a sign of sin. Tanawa, luoy kayo sila, pero tanawa, sila ang pinakaunang busog. Sila pa'y reporter. Sila pa'y reporter sa good news. Di ba? Kung ikaw pod, kung kita pod, ubos tagkahimtang sa kinabuhi, nata sa bukid gapuyo, gamay tagbalay, di ta magkamino sa itong kaugalingon. Bisan pag-ingon ani kita, ang Ginoo maghatag ka nato og mga panagsaon nga mga privileges. Nga dili niya ihatag sa mga dato, kung dili sa ato lang nga mga ubos. Pinili man ni sila sa Ginoo ani nga time, no? Ika-5, it is not good to wait and die, survive. Dili maayo nga kung ikaw broken-hearted na ka, magpaabot na ka kung sa kumamatay. Survive. Sama ni mga leper. Na sila sa gawa sa city. Kung sa ilang gibuhat, di maayo ba nga magtanga-tanga ta dari? Mamatay gyapon ta diyan eh. Kung musud ta dito sa city nato, way kaon dito, mamatay gyapon ta mahal king pagkaon. Muadto na lang ta dito sa mga Syrians. Kung ilat ang patyo, napatay ta. Kung ilat ang pagkaonon, di abuhi ta. May soon, ayo pagtinanga. Kung gusto ka nga mubagsik, survive, pangitag pamaagi parang ikaw mo, improve sa kinabuhi. Sama anin nila, Dili may mo si tanga-tanga lang. Kung pildihan na ka, di may nga, may nga pildihan na dyan ko, di na ko move pa. Wrong. Move. Kano? Kung move ka, magkuha ni mong mga blessing sa Ginoo. Ang blessing para sa mga kugihan, para sa mga courageous, para sa mga ga-move. Wala para sa mga gatanga. Tanawa. Ga-move sila, di. Pag anto nila, lo and behold, kini kadato nga tanan amuan na gini. Now,
Ikapito, ay kaunom, be fearless. Be courageous. Ayaw pag ingon-ingon nga. Di gina ko ni kaya. Kasi mamatay na ko kung move ko pa doon ato nga place. Uy, be fearless, be courageous. Total, mamatay na mangyapon ka. Move na lang. Tanawa, kung sinitabo sila. Mamatay na mangyapon ta dire. Move daw eh. O tanawa, na-bless sila. Ingon pa sa saying, no gods, no glory. Ha? Okay. Sa pagilayan nga lesson. Ang Ginoo gahimo siya mga wonders para pagluwas sa iyahang mga katawhan. Gahimo siya mga talagsaon nga mga panghitabo para luwason ang iyang katawhan. Tanawa ra gud mga igsoon ang verse 6. Sa gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo naghimo sa panon sa mga Syrianhon sa pagpamati sa dinahunog sa mga karo o usa ka kaguliyang sa mga kabayo. Ang usa ka dinagunok sa dakong panon ug sila na nag-ingon sa usag-usa. Ani karon ang hari sa Israel nagsuhol bato kanato sa mga hari sa Hitihanon ug sa mga hari sa mga taga-Ehipto ug sa pag-asdang kanato. O Luloy, thank you Luloy. Now, unsa gibuhat sa Ginoo nga wonder? Gipapaminaw sila nga daw na ay mga kalaban nga moatake sa ilaha nga daghan kay nga kalaban. Nagkabayo daghan kaayo, murag mauyog ang yuta sa kadaghan sa nagkabayo. Ug mga karwahe, mga tawo nga nang marcha nga murag mauyog ang yuta sungod sa kadaghan. Mao na ilang nadunggan. Nangahadlok sila, nakaingon sila. Hala, gisuhulan sa Israel ang Hitihanon ug Ehiptohanon para mapildi ka nato. Manglakaw kita. Di unsa nahitabo. Napildi naon sila sa walay rason. Oh, nangisuon ang Ginoo gamhanan jud kaayo. Kaya niya binuangan, kaya niya dula-dulaan ang mga utok sa kalaban para lang maluwas niya ug ma-bless niya ang iyahang mga tao, ang iyang mga gihigugma. Nabay nangaway sa inyo ha karon? Nabay palaaway sa inyo ha karon? Nabay sig panglibak sa inyo karon? Nabay sig pangdaot sa inyo karon? Nabay mga tao nga kapangbuli sa inyo ha? Inyong karapatan ilang gikuha ug yapakan nila inyong karapatan. Mga igsoon, duol sa Ginoo, ampo sa Ginoo, God is powerful. Ang Ginoo kabalo mabuhat og mga panghitabo para nga sila mapildi, para nga sila muundang sa ilahang daotan nga buhat bato kaninyo. Ang uban sa ilaha mga sakit, ang uban sa ilaha mga wadag kwarta, ang uban sa ilaha manggibugno, ang mga imbis ka uban sila para moaway sa imuha. Kining duha ka tawo mangiaway sila. Ug ikaw, nagpabiling malinawon sila na pud ang nagubot ang utok. Ingana mga igsoon ang ato ang Ginoo gamhanan kay kayo siya. Kabalo siya mohatag kalibog sa imong kontra para dili siya ka-focus sa pag-atake sa imuha. Kun dili ang ihang focus wala na. Unsa akong buhaton? Wala na. Ikaw dayon is at peace na dayon ka. Duol lang gid sa Ginoo mga igsoon ug ikaw iyahang labanan. Nya mao ni. Kung ikaw gipaantos sa Ginoo tungod sa imong nga sala, dili mo tapos ang imong kinabuhi nga ingana lang ang situation nga ikaw gipaantos sa Ginoo basta magrepent ka. Sama ni nila, nagrepent pa ni sila. So gitapos sa Ginoo ilahang pagantos. Repenta na ba kay sala diha nga daghan karon ay imong gitaguan. Nga nagantos ka. Repent. Pag mo repent ka mga igsoon, ang Ginoo muhil sa imong land, muhil sa imong negosyo, muhil sa imong family, muhil sa imong relationship, muhil sa imong business, muhil sa imong lawas. I-bless ka niya. Basta kay magrepent ka sa imong sala, ha, Christian? Now, dayon sa pagilaing blessing, ang kalaban walay match sa Ginoo. Ang kalaban dili kapildi sa Ginoo. Ang Ginoo magtanga ra sa langit. Muhatag ra sig kalibog sa kontra nimo, mapildi na dayon sila ug mabadaogon ka. Dayon, we must tell others sa good news nga atuang nabalitaan.
Unsa ingon sa mga kuan be? Unsa ingon sa mga lepers? Uy, dili ni maayo atong gibuhat, daotan kini. Nga dili kita magsulti sa ilaha. Basig silutan kita sa Ginoo. Ho? Ang silot mahiapas ka nato, basin silutan kita. Pusa sultian ta sila sa atong nahibaluan. Nagsuon na ayaw paghilom-hilom sa good news nga imong nabatian. Unang-una, sa kaluwasan. Ikaw nakabaton sa kaluwasan ni Kristo Jesus, dili ba? Kay naangkon nimo kana ay paghilom-hilom lamang. Ang uban maimperno na, ikaw padong sa langit, ayaw pagtinanga, sulti sila papaano kita makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay naay disiplina ang Dios sa mga Kristohanon nga gitinanga, dili mo sulti sa kaluwasan. No? Ayaw pagtinanga. Lakaw, sulti sila. Igsuon, ingani ang kaluwasan. Diba, kung makabalo sila sa kaluwasan, malipay sila, magpasalamat sila sa Dios, magpasalamat sila sa imuha, maglukso-lukso sila sa kalipay, managan sila sa kalipay, tungod kay nakabalo sila sa kaluwasan. Nagabot sa langit, magkita ta diadto. Ikaduha, kung na kay nabalitaan nga hinabang, ay paghilom-hilom. O ba no, pag makabalita sila hinabang, moingon sila sa ilang kapwa pamilya nga, ay mong sabaha, ato aran ni. Ha? Ay mong sabaha sa silingan. Mga laugan raban na sila. May rapod nga kana sila di kakaon sa atong nangakaon. Ayaw pa yung nana. Ingon pa sa Bible, ingon pa aning mga lepers. Oy, Nathaniel, thank you. Nathaniel Alao, thank you. Ingon pa sa mga lepers, basin unya ang silot, mahiapas ka nato. Masilutan kita. Kung dili kita magsulti sa ila sa good news. Kini mga tawhana bitaw mga ison, kini bitaw mga lepers, adunay kahadlok sa Ginoo. Kita po kahadlok ang Dios pag na kay blessing ay paghilom-hilom, no? Papaano na maangkon isulti sa uban. Uy, mari pari ani ang gwapo nga negosyo. Unya kung magnegosyo sila sama sa imo, ayo pag ingon nga, uy, kompetensya man ka. Ayo, no? Pareha ka mo gapangin na buhi. Ay pagbuot unsa iyang i-business. Kung ikaw na maligag puto, nya halinon kaayo, ayaw ka suko nga na maligya pud sa puto. Ha? Isulti sa iya nga nayon pagbuot sa puto. Ang Ginoo mag-bless sa inyo hang duha. Dili man ang customer kun dili ang Ginoo. Gamiton lang ang customer sa Ginoo. No? Sa pagilain. Unya kini mga tawhana dili hilig manimalos. Na sila gugma. Unang-una naghadlok sa Dios, ikaduha na gugma. Walay sense nga manimalos. Abi mo kung ang uban ani manimalos sila ba? Anda mga matay na sila diha, bahala na sila diha. Nganong ilatang gipagawas diri sa city. Da mirisi, gaba ninyo kay mga arte man mo. O dire, kami ray hot ani tanan dire dato me. Pagkapatay nyo tanan diha, kami puli diha nangaulian na may kami na hari diha, kanang hari diha patay, bahala ka. Mirisi nimo. Naba na sa ilang heart? Wala. Sa ilang gibuhat, dili kini mayo ang atong gibuhat. Basin masilutan kita kung inigabot sa pagbanag-banag, dili ta makasulti sa ila sa good news. Sulti sila. Unta mga igsoon ingani usab kita. Bisan naay nang bully sa tuwa, dili kita moingon nga makabalos lang jud ko nimo. Kun dili moingon ikaw, Ginoo nahadlok ako kanimo. Dili ako mabalos kaniya, ikaw ray balos kaniya Ginoo. Ang ako lang is love your enemies. Naiso na, higugmaa ang inyong kaaway. I-bless ang inyong kaaway. Iampo inyong kaaway nga nagtunglo kanimo. Mateo Kapitulo 5. Diba? Iampo imong kaaway. Ay, panimalos. Ang Ginoo na'y bahala sa ila. Ikaw, kung dili ka manimalos, i-bless pa jud ka more sa Ginoo. Na-bless na ka, kaya nakaangkon ka sa blessing nga imong napunit. I-bless pa jud ka, tambalan sa Ginoo imong mga sakit. Tambalan sa Ginoo imuhang utok, imong kasing-kasing, imong pamilya, imong kinabuhi. Nganuman, ikaw susama kasing-kasing ni Jesus nga mapinasayloon, dili madinumtanon. Father, forgive them, for they do not know what they do. Ug sa katapusan nga lesson, God is in control. God is in control. Kabalo mo, nganong nakatagna si Elisha ug ang Ginoo nga pagkaugma mabarato ang tanan, kay ang Ginoo nga control sa event. Unang-una, siya ang naghatag og sound sa mga ears sa mga Syrians. Aron sila mga taranta o mga handlok. Ikaduha,
God is in control. Kay siya man ang naghatag og wisdom niadto mga lepers nga moingon sila nga, hala, di may magtinanga ta diri. Di pud may moadto ta dito sa atong city. Ang maayo ani moadto ta sa kalaban. Opposite kay nga panghuna-huna dili ba? Abi mo, kung sa tawhanong panghuna-huna di ka magkahuna-huna ato Moadto nung ka sa kalaban, patyon ka Pero ang sa ilang gihuna-huna, adto ta sa kalaban. Mamasin kita, nga mabuhi kita. Nahuna-hunaan to nila nga naman gitagaan sila wisdom sa Ginoo. God is in control nga naman. Nganong gitagaan sila wisdom sa Ginoo ingon adto aron ma-fulfill ang promise nga inig ka ugma mubarato ang sibada ug mga harina. God is in control. Gusto ba ka nga masulbad ang mga problema salig sa Dios? Tagaan ka ni og wisdom para makasting ka. Pak! Ting! Magkahunaw rin ka. Wow! Ingon ani din plano. Ang silingan, bisag wala siya sa plano nga mag-ingon adto siya, muhatag siya sa imuha, makaingon lamang siya nga, hatagan ka na ako siya ba? May igsoon, ingon anak mga igsoon, God is in control. Apil ang mga mananap, gamiton sa Ginoo. Pwede. Na ako'y nakita nga video, ang baboy, nag-atang sa dalan ang baboy. Dayon agyan sa kanan. Dili gid muli kay baboy gyud. Patunga ra gid ang baboy. Kabalo mo, nagkahuna-huna ang kanang driver nga, true story. Nagkahuna-huna ang driver nga, ngano ka ang baboy dili mo hawa? Kabalo mo sa ibot sa driver, ni padaplin siya, ninaog siya, o pag naog ni ang baboy nilakaw. Kabalo ka, gisundan sa driver ang baboy. Unsa kay nakaon sa utok sa driver nganong sundan pa niyang baboy nga walay labot sa iyang trabaho. Sundan niya. Ang baboy nisulod sa balay. Nisulod sa balay sa iyang amo. Ug ang driver paglantaw niya nakahandusay ang babae nga tigulang sulod sa iyahang balay. Di ay ka. Ang baboy nangayog tabang sa gawas. Kinsay makatabang sa iyang amo nga giatake na stroke. Nahigda. Naigsoon. Imposible jud ito nga true story gini. Imposible jud ayo to mga igsoon nga mahitabo nga ang baboy makahunaw nag ingadto. Nga ang driver makagets kung unsay purpose sa baboy. Nga makahunaw na nga sundan niya ang baboy. Wala. Imposible na mahitabo mga igsoon. Pero nahitabo kadto nga naman gitagaan og wisdom ang baboy una, gitagaag wisdom ang tao nga mosunod sa baboy. And lo and behold, nanghitabo ka ng tanan. Ing anak ka powerful ang Ginoo, God is in control. Musa ikaw kung naka sa dako nga problema karon, bisan pag mga baboy, bisan pag mga iro, bisan pag mga unsa pa ang panghitabo diya, mga hangin, kaya na gamiton sa Ginoo ang tanan. Para nga labanan niya ay para nga tumano niya ang iyang saad sa imuha. Para tumano niya iyang saad nga ikaw tagaan niya sa kabuhong sa daghang pagkaon. Ayaw lang gyud og pagduha-duha sa Dios. Once magduha-duha ka sa panalangin o kakayahan sa Ginoo, di ka kaapil sa panalangin o kaon. Igo na lang ka maglantaw sa blessing, pero dili ka kakaon. Sama ni adtong singa niya ni kapitan. So unsay sikreto para makakaunta sa panalangin sa Ginoo nga daghan, tuog yung banat. God is in control. Kaya gamiton sa Ginoo ang mga darunggan, maminaw. Kaya gamiton sa Ginoo ang mga sangla. Abi mo katubit ang sangla nila. Kontrolado po sa Ginoo. Gitagaan sila ang sangla aron ilabay sila sa gawas. Kay kung walay sanglahon ato nga time, kinsa may naa sa gawas be? Kinsa may moingon nga adto na lang ta dito ta. Kay wala mo ingon. Pero niingon sila adto nga naman naaman sila sangla. Di ba? O kana mga sakit ninyo diha. Naiplano ang Ginoo na. Plano ang Ginoo na all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Romans chapter 8 verse 28. Kung ahamang ka ni padulong karon, ahamang ka nalagpot karon, plano na sa Ginoo. May purpose na. Nabali ba imong tiil?
Nagsakit ba ka diha? May purpose na. Para matuman na yung dako kayo nga news sa imong kinabuhi para sa uban nga kinabuhi. Tanawa, upat ka sang lahon. Upat ka sang lahon sinalikway. Tungod sa ilang pagkasanglahon, nahimo silang bridge sa good news o sa bad situation sa iyang mga kababayan. God is in control. Salig lang sa Ginoo mga igsuon, ha? Elizabeth, thank you very much. Fuela Fidelin, thank you. Ha? Okay. Uy, Junard, Unciano, lagindingan. Alubihid ko, Brad. Alubihid ra ko. Romans 8:28, yes, all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Okay? So, karon, salig sa Dios, ha? Tanawa, ang kapitan namatay, kita magtamakan. Ang lepers, nga sinalikway, nahimong bayani. Grabe ang mga stories sa Ginoo mga igsuon ba? Kung ba ka nabitaw ang mga talagsaon ba? Imbis dato, nahimo nga ubos. Imbis lepers, nahimong bayani. O, di. Sila karon ang gatindog dito. Tungod nila, nangabuhi ang Israelites. Okay. Naproblemahan ba karon diha? Sa problema nimo diha? Akong name, Jacob B. Momo. Ako ibutang ha sa akong screen, ha? Welcome. Salamat. Okay, magbasa-basa na kita. Magtabi-tabi na kita. Naba kay problema diha? Imong asawa ba? Isog ba kaayo? Imong bang anak isog ba kaayo? Naba kay sakit? Nanay katuyuan ang tanan mga igsuon. Leah Planas Arellano. Tulip, ma'am. Di ko maghisgot ng tulip. Sana Pastor, Daryl San Pastor, gastruggle ko ron in my relationship. Esther Paki. Amen, amen, ma'am. Jeneline Taga, amen. Daryl, May, praise God, praise the Lord. Elizabeth, thank you po sa daghan kong nakatunan. Amen. Balo na gito, ma'am, sa imong kinabuhi. Long, sa advice. Amen, long. Nera ref. Nanay katuyuan, Sir Long, ang mga situation sa imong life. Roldan, gika ulawan ang kusagan sa mga mahuyang pastor. Gika. Nalimot ko. Ayo, di ko bulong si meaning na. Marilyn Avenedo, salamat sa imong balaang pulong. Amen. Edmond Pileno, isog partner pastor. Amen. Isog. Naiplano ang ginawa na. Yen, mga gabi. Reggie, Hughes, Mansi, mga gabi. Jill, Parpan, Japan, yeah. Id Jason, mga gabi. J. Lastra. Di ko makik-debate. Dante, married. Dili pa ko married. Elaine, dili ko married, pastor. J. Nisa, Cherry, mga gabi. Jenaline Biloy, mga gabi. Pastor, watching from Hinautan. Ging, mga gabi. Opitz, mga gabi. Neil V. Arcas, mga gabi. Rins, mga gabi. Elizabeth, mga gabi. Pastor Danilo Nares, The Truth Bible Program. Amen. Dalaga na Ginoo. Gino Navares, mga gabi. Ha. What time na mag-start imo Bible study? So, 8:30 ugma. Vita Apap Tupak, mga gabi. Marvin Trago, praise the Lord. Amen. Salamat po lang Ginoo. Red Panther. Yes. Chris Macusi. John Mar. Mga gabi. Daryl. Cheating? Ikaw get-cheat or ikaw nang cheat? No? Divina. Lande, mga gabi. Buno Hanibi. Renante Galugoro City. Gina, Mary, Jovita, may gabi sa ngatanan. Okay, Rich Argo, Propita, watching, Buhol, Jovita, Rich, Archie, Gino, may gabi sa inyo. Abi ninyo, dili ko makig-debate. Kay, sa debate manggod kay, mahimo bitaw tang medyo bastos kay maningkat ba. Unya ikaduha, kung makigdebate bitaw ka, dili man na mapildi nimo imuhang kontra. Bisan pag mapildi nimo sa argument, dili mo sila ma-win. Then ay kantsaw-kantsaw sa mga audience. Dili siya holy nga action. Wala. Ing-ani na lang ko. Busy po kayo kung tinuon sa pulong sa Ginoo. Busy. Wala ko time sa debate.
Kana isip kana bitaw mag-chat bitaw sa ko niya makigdebate sa kuha. Maingon ko nga, this is my last message. Pero kanang dili kapag debate sa kuha, nangutana lang ingon ani. Lahi iyang doctrine pero nangutana lang dili hinambog, dili pangantsaw, mutubay ko ana. Pero kana bitaw makigdebate, masense na ko nga makigdebate, magsukod sa una-una ba. Stop na dayon. Kaya na pa ko'y daghang tun-an. Busy pa kay akong mind. Ma-produce ko 2 videos a day. Usay 3 ka videos a day. Nya. Buntag isa, udto isa. Gabi live. Nya. Napokoy time sa pag-debate. Wala. Nya. Daghan ang gapang request. Sabi nyo, daghan gigapang request. Pastor, message pastor 144,000. Pastor, message pastor about atong pagkaon. Pastor, message pastor atong pahulay. Pastor, message about atong millennium. Daghan mga gapang request. Unya, spend na ko ang time sa debate. Daghan pa ang ginahanglan sa akong time nga ma-feed na ko sila sa pulong sa Ginoo. Unya, purposeful pa, useful pa kaysa debate. Mugawas lang yung pagkatawhanon. Imbis dili ka isog, mahimo kang isog. Imbis karnero ka, mahimo kang layon. Grasyang, pastor, lamang ko ampo. Okay. Amen. Sige, grasyang. Kens, Biloy, Ellen, may gabi. Juveta, may gabi. Roberto, Lordo, may gabi. So, diha lang ta ko to karong gabi, ha? Okay na siguro ta. In question din si may gabi. Root, salamat sa maraming natutunan ko yung pastor. Okay. Sige, pwede na manguli, ha? Kung gusto mo mo-comment akong basahon, then pwede na manguli, ha? Leah Planas, Arellano, may gabi. No, Richie, Ariza, Pastor, Jess, Barry, praise God, amen. Divina, Gual, may gabi. Mera Luna, pati tinuod jud pastor, salamat kayo niyo. Welcome. Red Panther, sakto ka pastor, ayaw na. Di ko. Sakto adaya. Grasya na so di ko maminaw. Pero malingaw ta maminaw debate. Maminaw ta maminaw debate, pero dili ko makipag-debate. Elizabeth. Tibobs, sa Roger, Angna, Grasyang. James Pastor ta sa unsay mo religion? Christian po. Born Jason Altia Pasabada Kubamud. Amen. Welcome po. Tibubos James. Hello. Desiree, mayang gabi Pastor. Noel, salam Pastor. Lisel, salam Pastor, sa imong mensahe nga pulong sa Dios, blessed kay ko. Praise the Lord. John Mark, dili ang ngay debate. Amen. Pearl, God bless Pastor. Salamat. Roland, ayaw lang. Tagda. Yeah, di lang. Maribek, you, God bless. Amen. Tama. Yeah. Umapas, thank you. Mitch, Renante, may gabi diha. Pwede namang uli. Pray ta. Lord, ikaw mag-bless ka na mo sa nga na Jesus. Amen. So, katong mga nag-comment, nag-heart, nag-like, naghatag og mga stars, thank you very much sa inyong gifts sa kuha. Ang Ginoo mag-bless sa inyo, ha. Katupong kapang kabulo na mo kung kinsa mo nag-bless ako, nag-praise ako. Wisdom time and debate sama katunako, yes, Charlotte. Amen. Divi Galo sakto, Juna Pastor. Amen. Iba sa yung blood moon. Blood moon. Ang blood moon daw ko is ni-travel dito sa central shadow sa earth. So, total lunar eclipse mo na nga ni pula siya. Pero nawala naman, nawawan na. Welcome Pastor Nancy, mga Bono, hello Flaming, Angelita, Halcon, Maria Rosber, Mamalin, hello Julita Ibunya, mga gabi. Junmar Pahardo, Jumar sa Lusod, mga gabi niya, Julieta Maria. Salamat sa pulong sa Ginoo, ikaw iyang gigiyahan. God bless you. Amen. Salamat sa Ginoo. So, thank you Lord. God is good all the time. He is good. Watching from Davao, tama, ikaw dili pwede. Pastor, nangyod ko. Kalit. Mau ba? Sayang, i-review lang itong message karon kay nag-storytelling man ko. Nag-storytelling. Sige ako sunod sa imolay Pastor. Salamat. Salamat. Welcome po. No? Praying for. Palihog ko, yan po ko na yung Griselda. Maribik you. Samok man ang makidawit Pastor. Samok yun. Wala batasan na mo. Juara. Moalum. Grasyang. Wami kita dire sa Middle East. Anang blood moon. Mo ba? Grasyang. Divina well more manifested blessing. Amen. Dalay ko ng Ginoo.
April Barbosa, hello Pastor, maayong gabi. Joyski Villaroco, hello. Maybe sa watching from Pasay, Metro Manila. Yams K. Sembrano. God bless you, Pastor, watching from Manila. Okay, so that ends our Jeffrey Nopal. Hello. Anointed ka, Pastor, sila sa Amen. So, feel siya. Tormis agad. Yes. Gracias. Amen. April. Okay. Barbosa family. Hello from Cebu. Ulabang. Disyon, dili ka makikidebate ka dili sa healthy. Yeah. Pastor, usod pa mo kung ang gahi na sa isang pagtuo. O, tinood na. Joel. Milagros ginong kinahanglan. Lazel po. Gracia. Anib, sir, no? Okay lang. Human na may. Review lang, Roland. Okay. Irene Tripoli. Fang. Grabe pangalan. Inere. Tinawag ka? Irene Tripoli. Sama dahil na. In Irene Tripoli. Mabasa na ako. Gracia. Okay. Pwede na manguli, ma'am. Gracia. No? April Barbosa. Hello. Watching from Cavite. Yes. Next message. Mangita sa ako. Doctrinal akong next message. Galatians akong next message. Galatians akong next message actually. Chapter 2. No? So, this ends our lesson for tonight. Ging, yes. Edwin, Lizelle, Rem Barts, Amen. Dalay ko na ginawa. Brain, Neil, Jun, Binilhan, Tars, may gabi. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program.